Sa lungsod sa Danao, sa lalawigan sa Bohol, adunay usa ka 29 anyos nga adunay sakit sa kasing-kasing nga si Rosemary Masay nga nakadawat ni sa iyang ikaduhang hinuwamang kinabuhi pinaagi sa pundo nga tunga sa milyon gikan sa opisina ni Second District Representative Maria Vanessa Van Umintado. Ang maong pondo kauban og naglakip usab sa suporta gikan ni 3rd District Representative Alexi Totor og sa kagabahanang probinsyal sa Bohol pinanguluhan ni Gobernador Enrico Aris Umintado. Kini mo'y naglihok aron mapahigayon ang dinalian nga operasyon sa kasing-kasing ni Masay dito sa Philippine Heart Center. Kini nga lakang nagpakita ni sa paspas og dako nga pagtagad ni Kongresista Van sa mga bulanon nga labing nagkinahanglan. Apan ang mas labaw pa nga naka-espesyal nining maong tabang mao ang pong mismo ni Kongresista Van nga taliwa sa kadaghan nga naggamit sa ayuda alang sa ilang kaugalingong politikanhongan si Kong Van ligon og mapaubsanon nga ni pahayag nga dili ni akong kwarta buhis kini sa mga tao. Usa kini kadako og talagsaong ehemplo sa limpyo og matuod nga liderato. Gitudloan og gihatagan niya og dignidad ang katawhan nga ang pagdawat og tabang sa gobyerno dili pakilooy o utang kabubuton kundi pagpahimos sa ilahang katungod isip mga nagbayad og buhis. Gawa sa transparency, gipadayag usab ni Kong Van ang iyang kabalaka sa pagkalimitado sa pondo sa MAIF o GAIX alang sa mga pasyente. Kini nagpakita nga ang iyang kasing-kasing naagyod sa pagserbisyo o pagpanalipod sa mga kabos nga naganto sa sakit. Ang ipakita ni Kong Van Umintado usa ka ehemplo sa usa ka tinuod nga opisyal. Bukas sa kamaturan, mapaubsanon og kanunay nga anda mo agak og mulaban sa matag pamilyang bulanon sa panahon sa ilang dakong panginahanglan. Maayon ta nga manakod kini ngadto sa tanan nga nag-alagad sa gobyerno kining maong talagsaong hiyas. Kini ang firing line sa kahanginan. Arnel Bakalan, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.